Hi guys, masong andaw yung tanan. Diyan na po ko dari sa ila plorame sa Kambaul. Nalipay ko kay ning uwan na gadud sa Gunson. Agmo to sa Panoramic Park kay nasunog man na. Manubo na pa ng isang green nga dahon. Kaya nauwanan man. Aw kanang masunog ag kamutuhan. Ara man kangil al tanawon. Pero og mauwanan na, manubo na pud ag mga bagong sagbot nga green kaazo. Mao nang nalipay jud ko nga ning uwan. Naulian na ag nasunog nga muto. Nanay mga ning tubo nga green. Ganahan ko dari magsuro-suro sa ila plorame kay maajo ag paminsar. Taas kag malantawan ba? Mga ganahan jud ko dari magsuro-suro eh. Karon dang hapon guys, mularga mi. Maadto mi og Maribohok. Nay nag-invite ni Plorame. Ato sa Bohol Tropics. Si Dalton kamera mabili ni Mama Julie. Lisod po dumagdadag bata kadaghay tao. Dani mga sakit-sakit nga na ba mga ubo. Ang bata-bata dali matakdan. Si Tintin wa na jud mo balik. Kadtong kauban nila Plorame sa bahay. Ang haara ka tong gibatang sa Ginoo. Wa naman ning balik. Si ay sa may taguhuat taari. Og kanang hipos-hipos, laba nga na. Dahil bagong gihayag si Plorame nga tighinlo dia. Agi mong pangarapan nga trabaho kanang magkuan ka stewardess araw ato ka sa aeroplano. Diyan kag sweldo. Nanambag ka ba taong ni Plorame. Dagan na ba di bunga na? Salamat din sa uwan. Iwa pa ni uwan. Nagkusabit ni. Ang mga sili po, danambag po mga sili na. Ngayon mata si Dalton. Dalton! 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 Nga naman na. Alimutan ka ton. Dali, kaya mato na ta. Dali. Iaptig na po ng bakod. Dali. Aptig na po ng bakod. Ano mo, na dyan na rin mo kayo magiging naggali-gali. Naggali-gali ito siya dyan. Aptig din sa glagsad. Kinsa pa rin nag-away? Dahil pambyo. Kinsa pa rin nag-away ni mo? Na, magpalaban na ba siya sa nahagad? Ha? Huwag nang iyong Ha? Kinsa pa nag-away? pag-ibig sa'kin. Lagyan mo biyahe na ba karon? Napungot mang kugi kumintan na. Aja kumunti ka ini jaga bitir. Jesus. Guwapa. Guwapa. Lagi hindi na na anak daan. Asa mo to. Asa man ta? Urbida sa iyo. Asa man ta ton? Lagi. Ibijagi dyan anak para mag-headline ka. Ta. Magpas alam man ta ta. Ta pasaan ta. Saan ka pagbuwan na na ay? Minta ta lagi. May te kung mularga. Gadari. Pwede mong taong dang. Huy, ag-iro. Luwi na mag-iro. Nanungkab sa abuhan. Sa wala pa itungkab. Dang. Ag itong iro na ni kalain ng kadaman musig. Ano? Na, di maningog. Pwede na mag-iro. Imbis kay ang black kay pabidyo ko na slips. Ano na hug. Lai na sini tama si ko ga sini na dang. Dang asa betul yung batang tumuhay na ay dang ko ka. Isu dula man sa kabaton. At lamas kwarto. Isabit. Pang bata ra man sa wakwak-wakwakan. Ya. Hala. Kamu bakasyon mi. Nahipos tadi kamu bakasyon Miss Dalton. Hala. At Miss Manila. Pero ato na Tagbilaran City. Nda Maribohok City. Nda Luon City. Nag mga iro daghan pero wadyo ko kadang ang iro og musig. Hani ka na mga iro lain. Na? Hi, na hi. Yan hi. Na mga iro na. Tulog ka buok ng mga iro, dawa jud ko. Kadang og musig na sila. Ngan sa kada mga iro ana. Pasig nga abang na.
iro nga amang. Amang siguro ng mga iro ah. Galing amang. Katawa ra ba amang no? Amang sa mga iro adib. Di man maningog. Pakan mo po di pud tingog. Og magdakog tuwa dos gawas, mudo pero di sa tingog. Di na ta magawas kay. Hala, there's a ring. Wala may uwan. Nagandam na daton sa idang initaran og bibiron. Malayas na, grabe na lang nun. Dapat si duha ka garbage bag. Kuha ba kurinti? Lupuan ka na ba? Umakay pa. Abiso. Patay ba? Singisi. Namaot si Delto, namaot pa ka ton. Abiso. Napapagtas na kayo karon ko si mong bibiron og init. Masakay na Miss Dalton. Hihi. Bago nagsakyanan si Dalton. Na. Hihi. Hihi. Ato na me. Hihi. Diyan na may sala Mama Julie. Pag-abot na mo dari, nangaon mi radyong kay kertas. Ning palit man sa onde ulit sa manok dito sa balilihan. Pag-abot na mo dari, nangaon nami. Wa dari sila Mama Julie. Kahit ako sa dagat, nanghuha ko sila isda. Nanganan nagpanguha og isda sa dagat. Gabi dito ko nupod sila. Majong tang nagkuha sa waki. Si Dalton sige karaw-karaw daari. Kipang gubot ang mga gamit ni Mama Julie. Das ni Agi, last na mga aris, Dalton, di pa to makalakaw. Pahigdaan ra. Sa karon grabe ng luhaga. Libot-libot na bisag asa. Abot sa kusina. Agireng, gigukod. Nagkalat-kalat na resala. Nga na dyan nagbata, magkalat-kalat dyan. Si Dalton, grabe sa gabantazanan. Kaya hilig manaksak og mga buho-buho. Manguha siya og mga susi sa motor. Hindi siya pangsaksak sa mga buho-buho. Simba ko og makasaksak na ng taksakan sa kurente. Na, delikado jud kadyo. Inga nang idara jud sa katuig kapin, grabe dyan nakakurian jud. Karon si Dalton gisurusuri nila sa porami. Kaya di man makatuog dari kay ara makainit. Adro to makatuog sa sakdanan. Kaya lumuot man dari. Magbuhat ko nila Ate Julie og sani ilang kuha. Madyo untag na sila idang swaki. Kaganahan kong swaki ibutangan og suka. Tamis. Dahil ko manayamang ka na rin sa Mama Julie di ay. Ha? Nagbulig-bulig. Hala? Sit ka ba nga aral natin? Na? Dapat na naghanang abot. Sawa na kayo mamuwak ka na dagang hinog. Hala mo pa ni pa-isprehan ti. Malami ni. Hala makabutra. Dada ka buhok na. Panik kayo makabutra. Dua gawa dua. Ya. Na, isa ra ka bukaan. Hala. Si asari ko ate galing pa. Kuya nagana man ni bunga di ay. Hindi ko rin kaya hindi madala sa isa na. Aba. Dapat ya. Dapat da. Hindi, daghan nga nini. Hindi dapat pud. Sirag bunga na man ni bunga na hindi nagwag-wag man di ay. Makalingaw na rin maghangat sa mga bungas mangga. Naghanap kagibunga. Hay balik ka din nga isig man. Huy. Batasan. Manungag. Suko-suko ka na ha. Kaya batasan, okay batasan. Manungag dito. Mul dito. Hawad ka, ha. Masungag dito ay. Mul dito, gini ka din nga. Niwang rapot dito. Malito. Abak din ang kilid ron. Iutasan ka din nga. Manuwag.
Hindi pala. Dagko ang lamang matulog gabi eh. Dagko man di ay. Dua ka di. Wa guban. Madugan nga mo paaki. Gikuan man ni si Jenny, wang na ni kay gipana man. Basta pa na kaniwang man. Pero wag din na kanang wa mapana gidakop. Moy tamo. Kasi nang dakop. Ako nagdakop ko. Wa ka paaki. Gipa ang gad pero gagyabas man. Hala, sinapat sa gabi eh. Ato pa. Uy, hindi. Ato ka nung ukban. Walang sir. No, isog ba man na? Luto na. Ganun gisog pa man. Ba kaya mo maruto? Lahat itong gisog ba ang katamis? Nagagabi man ginaw ka gabi. Ang lingaw siya. Ula, ula, ula. Haprite banis. Hapap, hap. Hala, hala. Hala. Tizele. Mamak ning rabbit de. Mamak de. Uy. Sige, wagan ka. Mamak dole. Haprite banis. Hap, hap, hap. Hala. Kilig man. Lagi kilig man. Huy. Huy. Bebe, bebe. Huy. Huy, huy, huy. Huy, huy. Oh, ano? Nana ka na. Namili man. Manok, chicken. Ang ulat makanang ruhoy mo pras. Tawan tapon lubi oh. Awara. La la la. Ala ka na ug. Sige arsa. Oo. Ta. Wala ba ka na sa Manila? Manila ka ba? Ini na sa suwatan di ay. Ang pagtusaw na. Oh, birik na. Ang barag na kung uprasay. Apa sa kabarang? Op, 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 op. Hala, ito na krabara. Dali. Hala. Nasi, dugi, aw, to ah. Dugi, aw. Dugi, aw. Mukmok. Ang nga bata ka dito mahimot no. Inga na itong anak ni Idad sa una na nakuasaling ng desmo. Inga na pang idara. Inga na idara, agdawang na sunog. Agkabigil kayo, agdawang na sunog. Kaya desmo sa inga na. Naghaling, diyan nagluto. Palakaton. Di sa ka magsurusuri na ito, maghaling. Makmak na, makmak. Huwag kalibutan, nagbata. Nagbidaras ng ina, ug ama. Hala. Hala, maghilak, maghana. Adi na maghilak. Di na maghilak ka na may gatas. Uy, bul. Talagi bul, mo huwag tagbul. Sige, magaling ka. Sa chat mo ni si Zagod. Namang mo, pakpak siya. Yay! Tara. Butang ng bulari. Maray ka. Chat. Be. Muna itang idagan. Bela, chat na. Ganawa maglaom. Yan man. Hala. Takwan. Ipaanad sa nang irik una sa mautan. Lamok naglubi. Be. Wa man siya kalibutan ang gabisaan si. Ba magimong na nagtatani atin og kasal. Di mo sila maghilak na. Kung sa kalaw da. Buldi. Di ni mautang ko Eric riwaran ko Eric. Ag isa man lubi. Mamok ni naglubi. Kaya muwak naglubi ba? Ito, ang tagal pati mong ikata sa mong inahan. Kaya nag-gauna, ang hilak magkuno ka. Ano dara, kari mo? Adik ko yung kitag bular ba dyan? Hajang na. Shoot! Shot na bo! Di mo sa... Kaya ba mo sa ring? Na may ring dito. Maniring.
Kana isyat na. Na. Di mo na muntol. Hmm.